Although dili ko motuo kay Santa Claus, magsabit gyapon ko og medyas. Siya rog masiro. Naa may mga ninong og ninang. Gihawd jud sila og pili sa mga ginikanan. Kakwarta na putaan ni ba? Kwartang malabo. Unya, galgalon dayon sa inahan o amahan. Para hayahay kayong kapwa. Salig lang. Pero ayaw og laom. Aron dili magsakit ang dughan. Mangluod man pud ta ani. Kung ako kay Ninong, mutukar akong amnesia. Magpalimot-limot kunuhay. Manghanap ang pananaw kung makita ng inaanak. Magpakahoy-kahoy, dayon kurbadag 120, way minor. Dili na kumutungha, maskig anino, invisible. Apektado pati pandungog. Bungol-bungulan lang ang mga mosampit. Gawas lang kung inyong makorner, wala pa mo kapangayo, daghan akong tubag. Yes. Wala lagi. Way kwarta, way dots, way wawart, way datong, way sapi, way money. Puho na lang, mayong lawas, kaluyan. Daghan kay kog ability no. Bilib na mo, idiwaw. Sorry lang, obligado di ay. Paita lagi. Shout out! Thank you! Pa-like na lang sa akong page mga pips if allows ba. I-share para suporta ninyo diha na side. Thank you. Salamat. Thank you!